Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verses 28 to 31. Sumpay gihapon kini sa pagpamalandong ni adtong miaging mga semana, mga kaigsuunan. Apan sa dili pa, once again akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 10 verses 28 to 31. Ang giingon dinhi, unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat ug labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod ug lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa nahiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. May the Lord bless the proclamation of His word today. So nakita nato ni adtong miaging mga semana ang tubag ni Pedro sa pulong ni Jesus ngadto sa batan-on nga lalaki nga dato nga pangulo. Sa verse 21 nga giingon ni Jesus, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Gimanduan sa Ginoo kadtong rich young ruler aron talikdan ang tanan niyang mga Dios, mga idolo sa iyang kasing-kasing aron sa pagsunod kang Kristo. Ug nahuna-hunaan ni Pedro ang iyang kinabuhi ug ang kinabuhi sa uban niyang mga or kauban niyang mga apostoles. Mao nga nangutana siya sa verse 28, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Ug matud pa sa Matthew 19:27, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot. Gustong masayod si Pedro kung unsa ang ganti nga iyang mapaabot gumikan sa pagtalikod niya sa tanang mga butang aron sa pagsunod kang Kristo, siya ug ang iyang kauban nga mga apostoles. And again, iyang gihinuklugan ang pulong sa Ginoo ngadto sa rich young ruler, go and sell all you possess and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Unsa man gyud ang reward or ganti sa mga disipulo ni Kristo, ug ang tubag ni Kristo naglangkob sa duha ka aspeto sa ganti nga madawat sa tanang mga magtutuo. Ang usa ka aspeto, ang ganti nga atong madawat niining kinabuhia, ug ang ikaduhang aspeto, ang ganti nga atong madawat sa eternidad. Now in the present age, houses and brothers and sisters and mothers and children and farms, along with persecutions, and in the age to come, eternal life. So, in this present age, ug in the age to come. Now, ato nang napamalandungan ang mga ganti nga nadawat sa tanang mga magtutuo niining kamulong nga panahon. Bisan pa sa mga paglutos, mga kaigsuunan, bisan pa sa mga
pagtamay gumikan sa atong pagkadisipulo ni Kristo adunay ganti nga atong nadawat niining kinabuhia. Ug ang atong ganti mga kaigsuonan mas labaw pa kaysa tanan nga nawala kanato, and I believe only the true disciples of Jesus Christ can relate to this. Gideklarar sa Ginoo nga ginatus ka pinilo-pilo ang ganti nga atong madawat puli bugti sa tanan nga atong gitalikdan alang kaniya many times over. Ug niadtong miaging semana atong gitan-aw ang atong reward sa eternidad mga kaigsuonan. Ug si Pablo gidescribe kini niya nga reward sa eternidad ingon nga corona. 2 Timothy chapter 4 verses 7 to 8 ang giingon dinhi, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto uniyang adlawa iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom. Ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. So again mga kaigsuonan, makita nato ang kalainan sa kinabuhi niining panahona ug sa umaabot sa eternidad. Ang atong ganti labaw gayod kaysa atong gitalikdan, ug ang atong ganti niining kalibutana, it is always in the backdrop of the difficulties in life. Dunay mga paglutos. Taliwala sa mga paglutos ug pagantos gumikan sa atong pagsunod kang Kristo. Adunay kalinaw ug kalipay nga dili gayod masukod ug dili mabayran bisag unsang kantidad niining kalibutana. Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. Bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. So doon na kita'y mapaabot mga kaigsuunan. Matthew chapter 5 verses 11 to 12. Bulahan kamo kon biay-biayon og daog-daugon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. And again, ang makarelate ra niini ang tinuod nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. If you are someone nga ang imong concern ani lamang niining kalibutana, dili ikaw makarelate sa paglaom nga karon naglig-on sa tanang mga katawhan sa Ginoo. Ang langit mga kaigsuunan anaa atubangan kanato gisaad sa Ginoo, ug ang mga magtutuo gilig-on niini nga paglaom nga magpadayon kita sa atong pagpanaw niining kalibutana. Now last time atong gitun-an ang eternal life o kinabuhing dayon. Ang giingon sa verse 30, our reward is associated with eternal life. Sa mga si Kristo mao ang pinakadakong ganti nato niining kalibutana. Si Jesus usab ang pinakadakong ganti nato didto sa eternidad. Makita nato si Kristo nawong sa nawong. Ug dili lang nato siya makita mga kaigsuunan, makauban nato siya hangtod sa kahangturan. Ug dili lang makauban nato siya hangtod sa kahangturan, mahimo kitang susama kaniya. Makaambit kita sa iyang pagkabalaan, ug ang sala wala na didto sa eternidad mga kaigsuunan. Ug atong gitan-aw usab ang uban pang mga panalangin sa kinabuhi didto sa langit. All that pertains to our mortality will be forever gone. Wala na'y kamatayon didto sa langit mga kaigsuunan. Wala na'y pagkatiguang, wala na'y mga balatian. Ug atong spend ang atong eternidad kauban ni Kristo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ug ang tanang mga corruption mga kaigsuunan mawala na kining tanan. Karon unsa pa man ang giingon sa Biblia
nga ganti nga atong mapaabot sa eternidad. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, eternal nga purong-purong or eternal nga korona. Ikaduha, fixed nga reward, dili na kini mausab, dili na kini mawala. Ug ikatulo, degrees of reward, nagkalain-laing matang sa ganti nga atong madawat sa umaabot. Mudangat kita sa unang punto. Eternal crown, walay katapusan nga purong-purong o walay katapusan nga korona. Atong tun-an kini nga korona, mga kaigsuunan. Ang Biblia nagapasabot niini ingon nga atong purong-purong hangtod sa kahangturan. Ang giingon ni Pablo sa 2 Timothy chapter 4 verses 7 to 8, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Gidescribe ni Pablo ang kinabuhi niining kalibutan na ingon nga pagpakigbugno, a good fight, pero temporaryo lamang kining tanan, lumalabay lamang kining tanan. Nagpaabot kita sa ganti sa eternidad. We are pressing towards a crown. The Apostle Paul was pressing towards a crown. Tropeyo, korona, nga gitagana sa Dios alang sa mga matinud-anon. Matthew chapter 25 verse 21, ang giingon dinhi, miingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan, dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. So unsa man kini nga korona, mga kaigsunan, mao kini ang korona sa pagkamatarong. Mao kini ang korona nga gitagana alang sa mga matarong. Mao kini ang korona nga puno sa pagkamatarong. In other words, kining korona nga gihisgutan sa Biblia, mao kini ang kagawasan gikan sa kasalanan. Kagawasan gikan sa kasalanan. Ug mao kini ang korona nga nagpaabot sa tanang mga magtotoo nga makatapos, makahuman sa pagpakiglumba niining kalibutana. 2 Timothy chapter 4 verse 8, ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Higala, nagpaabot ba ikaw sa pagpadayag ni Kristo, or ang imong concern lamang niining kalibutana mao ang mga kahilayan, mao ang mga kasalanan, mao ang mga bisyo? Mga kaigsuunan, kung mao ka na ang imong kinabuhi niining kalibutana, wala kay mapaabot nga ganti sa eternidad. Pag hinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo, tuo ug salig kaniya lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon, mao kini ang pinakadakong ganti nga atong mapaabot. Mao kini ang tropeyo, mao kini ang korona, ug sigurado gayud kini nga ganti, kagawasan sa tanang kasalanan. Ug ang mga tawo lamang nga nakahuman sa pagpakiglumba nga dili na disqualified mao ang makadawat niini nga ganti. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 24. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan, busa paningkamot kamog dagan aron gantihan kamo. So, ang tanan nga Kristohanon, ang ilhana niini mga kaigsuunan, naningkamot og dagan sa pagkabalaan, naningkamot sa pag-alagad sa Ginoo, naningkamot sa pagserbisyo kaniya. Dili ang atong pagpaningkamot maong makaluwas kanato, ang grasya lamang ni Kristo ang makaluwas kanato pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong. Pero ang atong paglakaw sa balaang kinabuhi nining kalibutan na maoy ilhanan nga giluwas na kita niya. Ug kung magpadayon kita hangtod sa katapusan, mao kini ang ilhanan nga anaa gayod kita kang Kristo, gumikan kay ang mga tawo nga wala kang Kristo dili gayod makapadayon. Apan gikonsider usab ni Pablo ang kalipay nga dili masukod
sa atong pagpresentar sa mga kalag nga atong nakabig ngadto kang Kristo. Unang Thessalonians chapter 2 verse 19 and 20. Mao kini ang korona ni Pablo nga iyang ipresentar sa Ginoo ang mga kalag nga nakabig sa iyang pagpangwali. Ang giingon dinhi, kamo lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan atubangan sa atong Ginoong Hesus. Inig-anhi niya, kamo gayod ang among garbo ug kalipay. So excited si Pablo nga i-present niya kang Kristo. Lord, mao kini ang nakabig sa among mga pagsangyaw sa ebanghelyo. And I am also excited mga kaigsuunan pag-abot sa katapusang adlaw. 2 Corinthians chapter 11 verse 2 ang giingon dinhi, nangabubho ako alang kaninyo sama gayod sa Dios, kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Now this requires great care with the gospel. Ang peligro niini mga kaigsunan kung ang atong mga pagpaningkamot ma-invalid, mahimong invalid, gumikan kay gadanghag kita sa atong pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao nga siguraduhon gyud nato nga tinuod nga ebanghelyo or tinuod nga maayong balita ang atong gisangyaw ug dili kining mga false gospel karon nga mamilyonaryo mo kung muduol mo sa Ginoo, mapanalanginan mo, mulambo ang inyong negosyo. That's a false gospel. That's health and wealth prosperity gospel. But the Bible does not promise nga kita mahimong milyonaryo kung kita mahimong Kristohanon. Ang gisaad sa Ginoo nga ganti nga atong madawat sa atong pagsunod kaniya mao ang kaluwasan, mao ang kapasayloan ug kagawasan sa tanang pagkaulipon sa kasalanan. Now ikaduhang punto, fixed reward. Dili na kini mausab, dili na kini matangtang kanato nga ganti once nga nadawat nato kini sa eternidad. Ang usa ka himaya sa atong eternal reward mao nga dili na kini mausab. Ang tanang butang niining kalibutana mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mausab ug matapos. Doon na kita'y mga plano sa atong kinabuhi, pero dunay mga kausaban mga kaigsuunan, depende sa dagan sa panahon. Nagplano kita nga mubakasyon ug nag-enjoy kita sa atong bakasyon, pero matapos ra gihapon kining tanan. Mupalit kita og bag-o nga kotse, pero dili madugay, mahimo kining daan. Mga kaigsuunan, ang ato usab nga lawas, dunay kausaban, niadtong batanon pa kita, baskog pa kita, pero karon luya na ang atong lawas, daghan ng mga arthritis, daghan ng mga balatian, mga kaigsuunan, daghan ng mga tambal nga gipang-inom. Ug ang atong mga higala kaniadto nag-enjoy kita, pero karon atuan na sa sementeryo mga kaigsuunan. And in the end, kining kinabuhia mahanaw. Niining kalibutan na daghan kaayong mga last things, katapusang mga adlaw, katapusang mga butang. Dili na gyud mausab ang punto sa akong kinabuhi nga nadunggan pa nako ang akong mga anak nga nagdula didto sa sulod sa kwarto. Tapos na to nga yugto sa kinabuhi mga kaigsunan. Dili na nako sila pwedeng kuguson sa akong bukton og isayaw-sayaw hangtod nga sila makatulog mga kaigsunan. Wala na. Mga dagko nag mga lawas, bugat na arsahon mga kaigsunan, bugat na kuguson. Og moabot ra gyud sa punto nga magwali ko sa katapusan akong wali, ug moabot ra gyud sa punto nga mo drive ko sa katapusan nako nga pag-drive, mag-toothbrush ko sa katapusang toothbrush, adunay katapusan niining tanan mga kaigsunan. Ug kung ang imong paglaom ania lamang niining kalibutana, you will be disappointed, madismaya ikaw, ma-frustrated ikaw mga kaigsunan. Mo kini tataw kayong gisulti sa Ecclesiastes chapter 1 verses 2 hangtod sa 5. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, ug mutungha na usab ang laing kaliwatan apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan, magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw.
Pero sa eternidad, mga kaigsuunan, sa bagong langit ug bagong yuta, we will enjoy endless joy. Walay katapusan, mga kaigsuunan. Wala na'y kamatayon didto sa bagong langit ug bagong yuta. Si Kristo hangtod sa kahangturan makauban nato, and we will enjoy in the presence of the Lord forever. Aduna kitay purong-purong sa kahimayaan nga dili gayud mapapas, ug duna kitay walay katapusang bahandi nga ang mga taya ug mga bukbok dili makabungkag ug makaguba, mga kaigsuunan. Eternity will not be characterized by loss. Again, ang makarelate rani ini nga paglaom ang tinuod nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa ikatulong punto, degrees of reward. Gi-imply ni Kristo nga dili pare-pareho ang atong ganti nga mapaabot sa eternidad. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 31, apan daghan sa nahiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Paminawon nato si William Hendrickson. There does not seem to be any good reason for saying that Jesus meant all those who shall be last are going to be lost or outside the kingdom. Dili ka na mo ibot pasabot ni Kristo. The fact is, not only are there degrees of suffering in hell, there are also degrees of glory in the restored universe. So, managkalain-lain kuno ang matang sa ganti nga atong madawat. There will be surprises, however. Not only will many of those who are now regarded as the very pillars of the church be last, but also many who never made the headlines think the poor widow who contributed 2 mites shall be first in the day of judgment. Ang punto ni Hendrickson ini, abinato ang mga sikat nga pastor mao top notcher sa awarding dito sa langit, walang tamasayod nga adunay mga yano nga Kristohanon nga sikreto lamang nga nangalagad sa Ginoo nga top notcher di ay sa reward dito sa langit. We do not know how the degrees of reward will be applied, but the greatness should serve to encourage our hearts. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 ang giingon dinhi, busa mga minhal kung kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Amen. Mao nga ang atong pagwali dinhi sa kahanginan, nasayod kita nga dili kini makawang. Ang mga pastors nga nangabudlay, dili makawang ang tanang kahago. James chapter 3 verse 31, mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo, kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban, ug ang baliktad niini gantihan ug mas labaw nga ganti kaysa uban. Ang implication niini, mga kaigsuunan, ang pagkamatinud-anon nato sa pagpangalagad sa Ginoo aduna gayoy ganti nga mapaabot. So in the end, mga kaigsuunan, ang tanan natong labor dili kini ikatandi sa ganti nga atong madawat. Ang atong labor, ang atong pagpangabudlay niining kalibutana finite, ang pasabot niini kulang ang atong pagpangalagad sa Ginoo, pero ang ganti mas labaw pa kaysa atong pagpangalagad. Ingon ana kapuno sa grasya ang atong buhi nga Dios. Mga kahigalaan, mao kini ang paglaom nga nagpaabot sa tanang mga katawhan sa Ginoo. Mao kini ang naglig-on kanato taliwala sa mga pagsulay niining kalibutana. I'm talking to fellow believers in the Lord. Para sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, unsa man ang imong paglaom? Kung ang imong atensyon ana lamang sa mga butang nining kalibutana, mga kahilayan, mga vanities of life, mga kaigsuunan, ug wala kay higayon, imong gibaliwala ang mensahe sa ebanghelyo, imong gibaliwala ang panawagan sa Ginoo nga ikaw maghinulsol sa imong sala ug mubalik kaniya, musalig kaniya, musunod kaniya, gumikan kay ang imong concern mao lamang ang mga butang niining kalibutana, adunay pasidaan ang Biblia.
unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan malaglag ang iyang kalag, pamalandungi kini higala, pamalandungi kini bisa niining takna. Ikaw makasasala, and anytime from now, wala lang ta masayod, posible nga kuhaon ka na sa Ginoo, moatubang ka na niya sa paghukom. Unsa may imong ikaatubang kaniya. Makasasala ikaw, nahailalom ikaw sa tunglo sa Dios. Ang imong pagkamatarong hugaw panaktong dinugan lamang atubangan sa Dios. Andam ka na ba sa pagatubang sa imong maghuhukom higala? Ang bugtong pamaagi aron ikaw mahimong andam, mao nga imong talikdan ang imong sala, maghinulsol ka sa imong sala ug musalig ka lamang sa dugo ni Hesukristo nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo aron mapapas ug mahugasan ang tanan nimong sala. Musalig lamang ikaw kang Kristo, bugtong Dios, bugtong manluluwas, nagantos dito sa cross. Ang iyang misyon aron maluwas ang tanang mutuog musalig kaniya ug ang tanang mutuog musalig kaniya maluwas gayod. Ang pagkamatarong ni Kristo iyang igasulob kanimo aron ikaw mahimong madawat atubangan sa Ginoo, inig atubang nimo niya mga kahigalaan. Busa ayaw na paglangan-langan, tubag sa mandato sa ebanghelyo, sanong higala, paghinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices on night divine, on night
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.